The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and the intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. All this is from God, who reconciled us to himself through Christ, and gave us the ministry of reconciliation. That God was reconciling the world to himself in Christ, not counting men's sins against them, and he has committed to us the message of reconciliation. We are therefore Christ's ambassadors, as though God were making his appeal through us. We implore you on Christ's behalf, be reconciled to God. God made him, the Lord Jesus Christ, who had no sin, to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. My people are destroyed for lack of knowledge. That's according to Hosea chapter 4, verse 6. Romans 8:1. There is therefore now no condemnation for those who are in Christ Jesus. For the law of life-giving Spirit in Christ Jesus has set you free from the law of sin and death. John 10:28, I give them eternal life, and they will never perish. No one will snatch them from my hand. Hebrews 13:6, the Lord is my helper, and I will not be afraid. What can man do to me? Romans 8:14, for all who are led by the Spirit of God are the sons of God. Whoever is not with me is against me, and whoever does not gather with me scatters. All things are possible for the one who believes. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagpangadnap sa itong kaugalingon. Ikaw nga magtutuo, manduan ka sa paggamit sa recovery technique sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y Kristo sa imong kinabuhi. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. John 3:3,
Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Diha sa Acts 4:12, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Busa sa hilom mag-andam ta sa atong kaugalingon. Let us pray. Amahan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo na usab ni nilapita aron kami makapadayon sa among pagtuon sa imong pulong. Salamat o Diyos sa imong pagdugway pa sa among kinabuhi. Buhi pa kami ni nga among lawas o kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya. We do not deserve it. We do not work for it, nor we earn for it. Kay kining tanan grasya man. Og salamat nini nga mong Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Uban ni kami o Diyos karon pinagis pag aga ko pagtultul kanamo sa teaching ministry of God the Holy Spirit. Kayong tanan na mong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Well, maingad daw kaninyong tanan, mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Salamat sa inyong pagtambong o welcome na sa kaninyo. O kaninyong mga bag-o o pagsugod sa pagsunod ng atong daily Bible study kay adlaw-adlaw man kini, welcome. So, just have an open mind sa imong pagsunod ng atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Okay, so niya pa kita magdupot sa atong pagtuon ning pagtulunan nga giuluhan og grasya. Sa in English, grace, the doctrine of grace. As we have already defined, grace is all that God is free to do for man on the basis of what Christ has done at the cross. Well, langkubo na nimo ang grasya mao kini ang lihok o buhat sa Dios alang sa tao. Ang tao igo lang mudawat. Either mudawat o musalikway. Kinaman siya ay free will. Okay? So, grasya, mo kini atong giduputan gyapon. Taon-taon na kita nini kay mag-branch out man ang mga doktrina. Magasanga-sanga man busa. Ayaw katinga nga usahay doon ay mga doktrina nga ato nang gisgutan o kana atong gisubli, giusab aron di na gyud makalimtan. Okay? O timan nga kini nga atong method of studying God's Word, gitawag kini og ICE method. Isagogical, categorical, o ICE isagogical, categorical, o exegesis. Na okay. Unsa maning isagogical, pagtuon sa pulong sa Dios, binasihan ang kasaysayan kanu sa suwata kanang maong kapitulo bersikulo. Okay, that is isagogical. Unyang categorical, nakalanlaing mga matang sa doktrina. Ay doktrina sa kaluwasan, doktrina sa kanang faith rest, doktrina sa protocol plan of God, all of those. Okay, mao ni categorical. O kung isagogical, isagogics, mao kanang pagtuon sa pulong sa Dios, basihan ang susi sa original nga pinulungan, the original languages used in writing a particular chapter or verse diya sa Biblia. So, ICE method, kini nga itong paagis pagtuon sa pulong sa Diyos nga ito kinigyan kon grasya. Igo lang kitang nagadawat nini kay some kind of reiko naman kini. Dihay mga pundok sa mga Bible scholars nga gitugahan sa Espiritu Santo sa pag kuy-kuy, pag
ukit-ukit gyud, sinilsilay gyud ang ilang pagtuon antod na sud na gyud sa ilang galamhan og ila kining sangyaw gisabuag ngadto sa tanan nga positibo. Okay? So ikaw nga positibo nahanglan og dugang pa mga kasayuran sa kanang kamatuoran sa pulong sa Dios, then mao kini. You just came to the right place. Og kita igo lamang sa pagpaubos ngadto sa autoridad sa Dios Espiritu Santo nga mao ray bugtong magtutudlos kamatuoran. Dili kining kanang yaw-yaw dinhi, dili. He is just a mouthpiece, instrumento lamang siya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Okay? So karon adto ta sa atong gibiyaan nga paghisgot kagahapon, bahin gyapon kini sa Doctrina sa Grasya. Okay? Now ato nang patinaw kanimo nga ang Kristohanong paagis pagkinabuhi, the Christian way of life, is a mental attitude life. O kining mong mental attitude life gumikan sa imong paggamit na sa mga hunahuna o kabubuton, tuyo o plano sa Dios. Pinagi sa itong pagtuon siya ang pulong. Ana man na ito makatuni. There's no other source except the Bible. Mao na nga ato kining kuy-kuy gyud. Like I said a while ago nga kita dawat lang niini kay kanang this is just a re-echo sa ilang yung byproduct sa ilang pagdupot, paghago, o di naman niyo kay paghago kay kini tuon magyud sa kamatuoran, which kitang mga magtutuo labi na nang hinahanglan sa atong kasayod nga aron mao kini ang sarang na tumagamit sa atong adlaw-adlaw panginabuhi nga Kristohanon. Okay? So mo na nga Christian way of life. Now, naghisgot kita kagahapon atong gibiyaan katong bahin sa election and predestination. Now, kining election and predestination, by the way, is only for believers. Alang lamang sa mga magtotoo. O by the way, before niya na, naghisgot po tamay tungod sa atong panulundon. Okay? Inheritance. Kaya kita mga manununod man sa kanang gisangkap na sa Dios. Nato yung higayon nga kita naluwas, gihatagan kita, gitagan-an na kita sa Dios niya ng inheritance. Now, kay kita predestinated man lagi. Apan wa ni magpasabot nga kita unsa ni? Unsa to atong gisgutan last time may tungod ni predestination, dili ni kay gimbutan, dili gimbutan kining predestination. Kini provision kini sa pagkamakagagahom sa Dios alang kanimo magtotoo. Kini gisangkap na sa Dios dito pas kaniya tungwa pang tanan in eternity past nga aron sa tuyo nga ikaw makatuman sa protokol nga plano sa Dios. Di makatuman kung di kahatagan nining maong provision. You see? Predestination. But again, the believer is still free to use his volition whether mo paimos ba siya nining maong provision or not. So, maubita nang giingon niya sa Episo 1:11, in whom also we have obtained inheritance. Kining inheritance part of our predestination. Also we have obtained an inheritance being predestinated according to the purpose of him who worketh all things after the counsel of his own will. Now,
kining maong inheritance incorruptible, dili na ka na madunot, and undefiled, and that fadeth not away, reserved in heaven for you. Now, of course, predestination og election kini alang lamang sa mga magtotoo, og ang mga di magtotoo ay labot niini. Now, nining duha, election and predestination. Now, ang kitang mga magtotoo, by the way, had already been prepared all the necessary assets, tanan nga panginahanglan natong mga kahimanan assets. Nga kining necessary assets gitawag kini sa Doctrinal portfolio of invisible assets. So, isangkapan kita sa Dios aron kita makatuman sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Og ato namang gi patinaw nimo nga ang Kristohanong o paagi sa Kristohanong kinabuhi dili kini kasagaran nga paagi sa pagkinabuhi. It is a supernatural way of life. Og atong gisgutan usab ang unom ka mga panginahanglan, requirements for this Christian way of life. Di ba atong gisgutan? Ang nag-una nini, routine. Nga himuon na to kini nga naandan. Okay? Mag-anad ba? Adlaw-adlaw. Sama din itong gibuhat. Kung ikaw may kainit sa katon sa dugang kamaturan gikan sa pulong sa Dios, then anaray mo kaugalingon. Okay? Make it is a routine. Nga ikaduha, ipahiluna ka ng imong kinabuhi. Organize your life. Nga ikatulo, kinahanglan ang imong pasiuna ana tukma husto sa kabubuton sa Dios, the true scale of values. Unyang ikaupat, ang imong kanang himo mga desisyon gikan sa kadapit, dapit nga may kalig-on. This is the kanang making right and good decisions from a position of strength. Dapit kini nga naay kalig-unan. Unyang ikalima, mao kadtong persistence, pagkamalahotayon, o ang ikaunom, ang imong perseverance, pagka kanang madinuputon, persevere, pag unsa man ay binisaya nini, persevere, pagka malahotayon, well, of course, mga synonym naman na sila. Okay? So these are the 6 requirements of the Christian way of life. Now, kini nga itong pagtuo, by the way, which is inherent natong mga tao, magamit lamang kini aron ikaw maluwas kung imong ipunting kining maong pagtuo ngadto kang Ginoong Kristo. The only object, ato pas in English, the only object that saves or who saves is the Lord Jesus. I mean, object of the faith. Okay? Ang tumong o kanang target nimo sa imong pagtuo mo sa Ginoong Kristo, ikaw maluwas. Okay? Nasabtan nimo na? So mo na nga, ang imong pagtuo, dili kini maugmad kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios. Muna labing klaro. Diya sa Roma 10:17 sa may gisulti. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Na, maugmad lamang kini pinagi sa mong pagdungog, pagpatalinghog, pagkanang sabot, pagpaminaw sa pagtudlo sa pulong sa Diyos. Sama niya itong ibuhat. Unsa may gisulti des Hebrehanon 11:1. Faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. O
atong ubaros Visayan ni murag nagaingon nga ang pagtuo mao ang unod sa mga butang nga atong gilauman og ang pagmatuod sa mga butang nga dili makita. I hope na kasabot kanyan to akong pag-uban sa Bisaya. Now, as believers in Christ, naibaw na ta nga gimanduan kita human kita maluwas, manduan kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Nga aron mutubo kini ngatong kalag kay the only way to have our kanang soul tong kalag mutubo, the only way nga mutubo kini ngatong kalag mao ang pagtuon sa pulong sa Dios. Segundo Pedro 3:18 sa gisulti, pagtubo diha sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoo ug manluwas nga si Ginoong Jesucristo. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. I hope di na nimo kalimtan 2 Peter 3:18. Now, Ephesians 1:4-5 nagaingon, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Tiyan mo na. So, paday tukurang kalibutan, we have been predestined. He chose us. Gipili na taniyang daan sa kaniyadto pang tanan, wa pa gani tukura ang kalibutan. So, okay. Kay gipili naman, pinili naman kita na segundo Corintios 5:17 gayon. Therefore, if any man be in Christ, meaning na dugtong na iusan na takang Ginoong Jesucristo, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Okay? Ayaw na nakalimti. Now, of course, kita nga mga magtotoo. Niya pa man kita sa ikaduhang bahin, ikaduhang hugnas plano sa Dios, believer in time ang kita. So, mo kanang makahibala kita mga klase-klase, mga suliran, of course. We are not exempted from problems tungod ba lang kay mga magtotoo na ta. In fact, ang mando sa Dios sa iyang pulong alang kanato unsaon nato pag kanang pagharong o kanang handle any problem, ginamit ang pulong sa Dios. You see, kunangay mga kanang inunta odds in life o mga nagkalinlaing mga kanang suliran o mga gumunhap nga moabot sa itong kinabuhi, we have to kanang analyze ourselves. Atong timbang-timbangon kung kanang maong kanang pag-antos, disiplina ba o panalangin ba? Kaya duha mga klaseng pag-antos nga itong atubangon ingon nga mga Kristohanon nga wa kini sa mga di magtotoo. They don't have that. Wa. Kaya kini kamaturan man is pulong sa Dios. Kita ang gitudluan sa pulong sa Dios. Nga doon ay duha ka klaseng pag-antos nga atong atubangon ingon nga mga Kristohanon, mga anak sa Dios man ta. So, kung natin pag-antos nga gisagubang, susiho na to. Kung napabatay mga sala nga atong gitaguan diya sa itong kalag, kay kung napagkaisalang gitaguan, then nag-antos ka na pag-antos sa disiplina. You see? Disiplina na.
dili na panalangin. Gidisiplina ka kay sama sa mga gagmayng bata, pantunon lagi. Kita bitas gagmay batagi pang latos man tas mga, well, of course this is practice in the Philippines. Karong panahon na murag controversial na po na. Apan buot pasabot nako nga kitang gagmay pa gilatos ta sa mga ginikanan aron kita mapanton. Labi na magkasala ta ginagmay ba lang. Of course ginagmay pa kay gagmay pa man ta. So sa diha nga masakpan ta, latoson, paamguhon nga katong iyang gibuhat di maayo. Kasabot ka? So mao na nga kita nga mga magtutuo karon gitandi tas mga gagmayng bata na nayamahan nga nagabantay nato sa panahon nga kita masayop kabuhat ang sala. It is an offense to the justice of God. So the justice of God is going to execute kay ang pagkamatarong sa Dios na hingpit God's righteousness. What God righteousness demands, nasabta niya, what the righteousness of God demands, the justice of God executes. Namo na. Ang imong pagantos kay atubang karon kay naman kay mga sala, it is the justice of God. Ang justisya sa Diyos mo ay nag-execute niya na. So disiplina na. Aron makaamgo ka. Aron mugamit ka sa grasya sa Diyos nga mahibalik unta ka. 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Mo na rebound, recovery technique. So, umani mo buhata ka na, balik na po ka. Kadtong pag-antos, paminaw, kadtong pag-antos nga imong giantos, nga disiplina ka nito kay diha magkaisala, sa diha nga imong isugid, ginamit ang 1 John 1:9, kadtong pag-antos sa will turn out to be, karon, will turn out, nga kana panalangin. Di na disiplina, panalangin. O sa panahon nga na kay pag-antos, no? Ang pag-antos nga kanang murag lugos ni mo mantos. Kana bang nay kasakitan nga moabot sa mong kinabuhi. Kung lugos ka, could barely kanang handle, lugos ka makaatubang, makaagwanta ng talang niya ng maong pag-antos kana timailan kana disiplina. In other words, ang disiplina is unbearable. Whereas ang panalangin, bearable. Nagka-klaro ka? Kasabot ka ba? So, as believers, usana ka Yahweh na atong makatunan. So, in a way, bisag unsang mga pangitabo sa atong kinabuhi, ana agyoy katarungan, na agyoy kanang hinungdan o in any, well, of course, kanunay na ka makadungog nining maong saying, in any circumstance in life, it has a reason. Nagyo rason. Now, kitang mga magtotoo, paminaw na, kitang mga magtotoo, gitudluan sa pulong sa Dios diya sa Roma 8:28. Unsa may gisulti diya? Ang Dios, unsa, magalihok sa tanang butang, works all things together for good to those who love Him. God works all things together for good. See? Alang sa kayuhan. Kung kasabot ka, kung naay mo abot sa itong kinabuhi, naagyo'y rason. Now, so, kung ikaw magtotoo, paminaw, kung sa diha nga naay mong pag-antos, o niya mo dayon kagingog, ano man yung itugot man sa Diyos sa akong kinabuhi? Why did God let this happen to me? Now,
Kung moingon na gani kanya na nagapakita na lang ka sa imong pagka way alamag. You are just displaying your ignorance of the Word of God. Or, tingali, gyud kay pulong sa Dios. Nganong wa man kay pulong sa Dios? Iba ka kung sa inungdan, tungod kay negatibo ka man. Wa man kay gana, wa man kay kainit sa pagkaton, wa man kay gugma, wa man kay tinguha nga motubo imong kalag. Nga kunaay mo kanang mo imbitar nimo og attend tag Bible study. Mudayon man laking adi busy ko kayo. Ako'y panahon na mo na. Nasabot ka sa hugi patinaw nimo. So ayaw yung, why did God let this happen to me? Why me? Oy, kana na, you're just displaying sa imong pagkawaya lamang. Produkto ramang yung ka sa imong desisyon. Now, ang technical nga, by the way, you see, consequence will be good when you make a right decision. Basta? Na ay mga nindot nga mga kanang sangputanan consequence kung ikaw makahimo og husto, tukma, maayo nga desisyon. Ang technical word for this consequence, ibaw ka unsa? It is the law of volitional responsibility. So, makaingon gyud ta nga ang tao produkto ra gyud sa iyang desisyon. Basta? Now, okay, mo nang mga punto ang gidadihan nimo kay mahinungdanon kayo kini. Now, adto ta sa 1 Juan kapitulo 3 bersikulo 1. 1 John 3:1. Sa gisulti diha, behold, sa may behold sa Binisaya, kana tanawa, sudunga, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew Him not. Nasabtan mo na? Ang kalibutan, wa makaila nato tungod kay sa in the first place, wa sila kaila sa Dios. You see? Now, okay. Ining puntuhan nga akong idadon ni mo ron. Kining gitawag sa ining lisog, God emphasis. Now, over people emphasis. Ang pasabot, ang emphasia either ang Diyos or ang tao. You see? Now, of course, God emphasis must take precedence over people emphasis. Unahon gyud nimo ang Dios kaysa tao. Kaya na may daghan na tong mga igsuon nga unahon yun lang tao kaysa Dios. Amo na. So God kanang inay nga God emphasis, people emphasis sila. Pagkadakan nilang mga tao na mga tunggugma nga to sa Dios. Itandi sa atong gugmas isig tao. Unsa man ang inunta ang kanang puntaria o inunta the direction. God's love for the believer is vertical. Man's love for his fellow men is horizontal. No. Let me make this correction. A believer's love for God is vertical. But man's love for his fellow man is horizontal. Okay? Na ato lang nagisingit diya kay manungdanon man ang punto hapon. Colossians 3:12 again,
naghisgot nig eklektos. Mao nay Griego nga pulong, eklektos, elected, predestined. Ephesians 1:4 and 5, having predestined us, He chose us before the foundation of the world. Now, mo ni nga kita naga padayon gyud adlaw-adlaw ning atong pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kita nagasunod lang, gawas nga nagasunod tas tugon o mando kabubuton sa Dios nga patubuon nga atong kalag. We are at the same time redeeming the time, atong gilukat ang panahon. Kay mando man pud ni sa Dios, make use of your time by redeeming the time, because the days are evil. Dautan na ra ba? Ani atas mga daotang panahon. You see? Mao na nga, imanduan kita nga, atong lukaton ang panahon. Kini itong ibuhat pagtuon sa pulong sa Diyos, nangalukat kita. You see? We are redeeming the time. Not wasting our time, but making and redeeming time. The time. Tungod lagi, kay ang mga adlaw, dautan. The days are evil. Now, okay, so mo nang punto nga itong gipang dadya kanimo. Now, kita nga mga magtotoo, gihatagan sa Diyos og equal privileges and equal opportunities, right? As such, kita mga magtotoo are not compared, wata itandi sa mga sa uban nga mga magtotoo. Okay? Now, I'm talking about believers who are advancing, who are growing in the Word of God. Sila nga malahutayon, masigihon, makanunayon, o kanang makugihon sa intake of the Word of God, pagtuon siyang pulong. Now, muna nga kita, we are not compared, or we don't compare ourselves to other believers who are recalcitrant, sa pa ang imong ma-describe nila. Wag yung gana, wag kainit, wag tinguha nga matupo, wag pagpanumbaling. See? Ayaw itandi mo kaugalingon ngadto kanila. Mao na nga kung tapok ng mga igsuon na ito mga magtotoo. Nagkanilayan malagitag unsa level of spiritual growth. Naiuban nga mga baby believer pa, naiuban nga mga adolescent believers pa, o ang uban mga mature na. You see? Mao na nga ayaw gyud pagpa-influensya sa mga negatibo, kanang recalcitrant o negative nga mga believers. Kay kini sila, well, once we kining mingle with them, nawa man po kumuingon nga ayaw ng sandurot nila, amigon dili, ayaw. Inay imo untang gaydan imo, agakon sila sa hustong pagsunod sa pulong sa Dios. Imo silang kanang saksihan, okay? Aron sila madasig, dili kay imong diskurahion. Don't let them get discouraged. Kay kinigod sila, lahi ang ilang pananaw, outlook sa kinabuhi. Kaya waman sila magamit ng kamaturan lagi. Kasabot ka? So, no, like what happens to those who are inuntamurag na nga kanang nangahungog, inon na lang nato. Kung mo na hustong binisaya, nangahungog nining
social media nato karong panahon na. Anang Facebook, unsa pa. Daghan. Facebook craze. You know how this also karon, you know how disadvantageous kining Facebook thing to our spiritual life. You see? Now, I'm not against, pero ambot pasabot kung mo na imong pagkadakan, mo na imong kanang priority, then that's another thing. Once kanang ma-influensya lagi kanila, you start to be in trouble. Ingon nga, Kristohanon. Now, Efeso 3:20, unsa gisulti? Now unto him that is able to do exceeding abundantly above all that we ask or thank, according to the power that worketh in us. Ayaw kalimot, unsa to'y atong main objective o main or common goal, ingon nga mga magtotoo, spiritual maturity. Mao ni atong tumong. Okay, well, as a review again, doon na may tulo ka ang 3 levels of spiritual growth. Baby believer, adolescent believer, and spiritually mature believer. Namo na. So, mo na atong tumong. How do we reach that goal? By unsa? Daily intake of the Word of God. Daily. Adlaw-adlaw nga pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Man does not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God. Matthew 4:4, Deuteronomy 8:3. Ayaw na ka nagkalimti. Ato ni padayon ba? Magampot ta. Salamat o Diyos sa imong pagpadayon sa pagtudlo ka namo sa imong kamatuoran. Salamat niini nga mong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining mao ministry gamita kini o Dios sumala sa imong plano. Dada kami pagbalik ugma aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan na magpasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.